siya kay sa una nga sikreto, unsa kay to? Use the two-partner plan. Taas-taas man gud siya kay under that way, under that secret, adunay tulo ka mga plano. O na-review man to kay na during sa atong quiz. Apa ni ana nga plano, mo direkta no? Ato ala siyang okay, the first secret is use the two-partner plan. And what is the best plan under this plan? Unsa ang pinakamaayo sulod ni ini nga plano sa paninapi? Mao ang letter C. Unsa ganito? Sa unang plano pa niha? Two-partner plan. Niini nga plano sa paninapi, bisan og isa lang ang nagtrabaho, isa lang ang may income, pero gi-recognize nimo ang imong kapikas nga kabahin sa income sa tibuok nga panimalay. Okay? Apan ang pinakamaayo, second, direta sa ikaduha, practice ang ikaduhang sikreto aron maangkon ang kalampusan sa paninapi, practice the senior partner plan. Who is the senior here? Kinsa gani? Ang Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan. Gi-recognize nimo nga bisan og isa lang sa inyoha magtiayon ang nag-income, apan gi-recognize nimo ang imong kapikas sa kinabuhi nga may katungod sa inyohang sa salapi, sa kwarta, sa income nga kinatibuk-an sa panimalay. Apan kamong duha nag-recognize sa Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan nga mga panalangin ug kabahin sa inyong plano sa paninapi. Dirita sa ikatulo. Okay? So, the third sikreto aron mabatnan ang kalampusan sa paninapi mao ang pag-implement sa plano sa pag-liquidate sa mga utang. Kagabi nangutana ko og kinsay wala gyoy utang. Unya wala gyoy ni pataas mo nang ako pud nga nagtaas ang kamot, ako pong gipaubos kay kami pud na ay utang. Igsoon, akong sublion, ang kanibitang pagpangutang murag sa atong kapanahunan karon kabahin na sa atong kinabuhi, no? Murag kabahin na siya. Kay sa akong gikaingon, sa kapanahunan nato ron, dili ta makaproyekto og dinagko kung dili ta mangutang. Pero abi ninyo, ang Biblia